sa Diocese sa Tagbilaran, mahinangkon nga mulusan sa mga hinungdanong mga kalihukan nga nagtanga o kalipay o dakong pagbaya. Pagabuksan nato karon ang kasulugan sa ikalima kagatusan nga kasumangan sa pag-abot sa pagtuong Kristohanon dinhi sa yutang Pilipinhon nga nahuman sa tuig 2021. Atong sabi maong tuig, pagasaulugon nato ang ika-ikyat nga katuig nga kasumangan sa pagkatukos sa atong Diocese. Dugang pagayunini sa tuig 2022, handumon nato ang ika-25th nga kasumangan sa atong unang Sinodo Diocesano. Sa atong paglusa ni makalinukan, kaginskutan sa unahan, pangayuon nato sa makagagahong nga Dios, ang iyang panalangin o panahang, ang hinimaong mga buhat, maghatod ka nato sa mga espirituhanong gasa, o panalangin nga maglingkod ka nato diha sa atong panaw o lawig sa pagtuo. Manindong kaluluwa. Tatay mo. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang hinumanakan ninyo. Kauman Parokya ni Senior San Vicente Ferrer sa lungsod sa Calape, Father Jojo Gibingkan, sa akong mga kaabag sa pagdumala sa Paris Pastoral Council nga gioy panguluhan sa atong igsoon nga si Mrs. Inday Sorolia, sa atong igsuon nga nangalagad sa Paris Finance Council nga si Nay Merly Canton. Kaninyong tanan, maayong buntag. Mga igsuon, ang simbahan sa Pilipinas magsaulog sa 500 na ka mga tuig, sukad miabot ang Kristyanismo karong sunod tuig 2021, no?
kaysa history na sayuta nga mitugpa ang atong mga igsoong Espanyol nga nagdala sa pagtuong Katoliko dinhi sa atong kayutaan sa Pilipinas niadtong March 16, 15, 21. That is why by next year we will celebrate the 500 years of Christianity dinhi sa atong nasod. Dako unta ni siyang kasaulugan. In fact, nagplano ang simbahan sa Pilipinas nga dapiton ang atong Santo Papa. Pero tungod sa pandemya, nahitabo nga dili pwede jong magtapok dito sa Cebu. Mauna nga nahitabo nga ang mga programs sa pagsaulog sa 500 years of Christianity dinhi sa Pilipinas gipadagayday na sa tanang mga dioceses sa Pilipinas. Unya, sa diocese, di man po ta pwedeng magtapok. Kay karon, supposed to be, adto tatang tanan sa diocese mag-celebrate ani. Ang problema, pandemic gihapon, dili ta katapok. Mauna nga, gipadagayday na usab ang celebration sa diocese dinhi sa tagsa-tagsa ka mga parokya. Mao nang ang tanang parokya sa diocese sa Tagbilaran karong orasa gyud nagsaulog og santos nga misa, pag-abli o paglusad sa kasaulugan sa 500 years of Christianity in the Philippines. Timing pud kaayo kining 500 years of Christianity sa Pilipinas, ang atong diocese next year magsaulog sa ika-80 ka tuig kanus-a mibuwag ta sa Cebu kay nahimot ang diocese of Bohol, no? Sa una dili diocese of Tagbilaran, diocese of Bohol. Miabot ang panahon nga midako og midaghan ang tawo sa Bohol, gitunga ang Bohol, nahimutang diocese of Tagbilaran. So we will celebrate the 80th year of the diocese. Unya, niadtong 1990s, ang atong obispo atong panahona, si Bishop Leopoldo Tumulak, na hinumdum mo. Tungod kay, nakabantay si Bishop Leopoldo Tumulak, nga wa mo'y giya ang pagdumala, wa ay klarong polisiya o giya ang pagdumala sa mga simbahan sa diocese sa Tagbilaran, iyang gihimo ang unang sinudo sa diocese sa Tagbilaran niadtong 1997. Unsa man ning sinudo, panagtigom ni siya sa katawhan sa Dios gikan sa pari hantod sa mga laygo aron maghisgot-hisgot sa mga butang unsaon pagpalambo sa pagpangalagad sa simbahan sa katawhan. Sa akong nahinumduman, ang inyong representative dinhi sa Kalapi, si Susan Kinalayo, murag duha ni sila kabuok, pero kini nga ni Susan Kinalayo, o hindi ako makalimtan, no? Nga numan, kay paghuman og sinod, usa ko sa mga nag-edit anang libro sa sinod, uban ni Father Joel. Munang pagbasa naman ni mga ngan dito kinsay nanambong, pagbasa nako sa Kalapi, kini nga ni Susan Kinalayo, mo'y akong nabasahan. Murag si Bilyami pod, no? Hindi ko masayop, kini si Blanding man na siya, Bilyami, no? So kini silang duham tingali ang representative sa Kalape. So nakaibaw na sila unsaon pagpadagan ng sinod, no? So they were there. Nga naman kay giusag ito sila sa una kay may pandemic sa una. So 1997, for you to understand and have a foretaste kung unsay dakong gikatabang sa first synod is kining paagi karon sa panimbahan, no? Kamong mga maguwang namo, kung mahinumdum mo, sawa pa ang first synod, wa mo katilaw og pari nga pura nga batanon, puro jud to tiguwang. Ngano man, kay ang kwarta mangud sa una adto ras pare. Motong sapian tong mga pari sa una, no, ana mamaylo ng mga tao. Natungod ana nabantayan nga og bag-o kang pari, mura ra kag sakristan sa mga kura, no? Naapil ni paghisgot sa sinod. Tungod adto
ang gihimo na mo karon, tiguwang man kang pari, ug maupay pagkapari nimo, pariho na mig allowance, binuwan nga allowance. Mao na gitawag natog new financial system, no? So, si Father Jojo, bisag usa pa ka tuig kapin sa diocese, ug ako, pupariho mig madawat 8,000 kapin. Dako lang ko kay naami tami ng kada tuig bitaw serbisyo 25 pesos. Ya 20 naman ko ka tuig na pare 20 times 25. Na si Jojo kay usa pa bang ka tuig 25 pesos ra yung madawat. Ako kay 20 years times 25. Pero maura na diferensya namong duha, no? Gawas among now. Okay. So mauna nga foretaste sa atong sinod. Mauna nga karon tungod sa kahimtang nato nga daghan na kaayo ang kinahanglan nga tubagon sa atong simbahan sa pagpangalagad, si Bishop Abet nangahas nga maghimog ikaduhang sinudo sa Tagbilaran. The second synod of Tagbilaran. Unya, ang sinod manggod sa paghimo ani na ay mga pastoral assemblies nga himuon. Pananglitan, usa sa mga pastoral assemblies, moari diri ang mga tao sa diocese aron pagkonsulta nato dire unsay atong kahimtang aron makahibaw sila. Unya kanang resulta sa atong assembly mao i-appeal sa synod aron himuong dekreto. Ang una jung maghimog assembly kaming mga pari karong Martes, sunod Martes ug Miyerkules. So maunay bird's eye view ining atong gisaulog karon. Karon, akong basahon ning pamahayag sa atong talahurong obispo atol sa pagbukas sa tigom pastoral sa dioceses ug sa pagsaulog sa ikaduhang sinudo sa Tagbilaran isip kabahin sa paghandom sa ikalimang sentenaryo sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. The Roman Catholic Bishop of Tagbilaran. Mga minahal kong kaigsuunan diha ni Kristo. Niadtong tuig 1997, nahitabo dinhi sa ato ang usa ka masaysayanong panagtapok nga giapilan sa duha ka mga obispo, mga kaparian ug mga representante sa mga laygo. Human sa hataas nga proseso sa pagpaminaw sa tingog sa mga binunyagan, gikan sa mga kapilya ug mga parokya, ngadto sa kalain-laing organisasyon o kahugpungan, gisaulog ang unang sinudo sa dioceses sa Tagbilaran. Lisod ihulagway sa pulong ang kaanindot ug kalawom sa kasinatian nga dala ni atong maong kasaulugan. Tingali, igo na ang pag-ingon nga ang Espiritu sa Dios tataw nga naglihok kayod diha sa tanan nga miapil niini ug sa kinatibuk-an sa dioceses. Nabati ang naghingapin nga kadasig sa katawhan kansang mga dughan bukas sa tawag sa kabag-uhan. Ang presensya ug lihok sa Espiritu Santo mapadayag ug makit-an diha sa iyang mga bunga nga nagapanday sa katilingban sa mga matuuhon. Confer 1 Corinthians 12:7 and Galatians 5:22 to 23. Dili malalis nga ang unang sinudo namunga sa daghang paagi ug nakatabang paghulma sa dagway sa binag-ong panimbahan. Napanday ug napalig-on ang mga gagmayng simbahanong katilingban, the BECs, nasugdan ug napatuman ang bag-ong pamaagi sa panalapi, new financial system, usa ka sistema nga nag-abli sa pultahan alang sa maslaw nga pag-inigsuunay ug pag-ununungay sa mga kaparian. Napahanay usab ang mga gambalay sa apostolado ug napatataw ang mga gimbuhaton nga angay paggadak-an. Human sa paglabay sa mga katuigan, samtang gisinati ang padayon nga paligid sa kasaysayan ug ang mga kausaban nga dala niini, nadungog na usab ang tawag sa pagpamalandong o pagtuki sa atong kinabuhi isip dioceses. Tungod kay ang atong kahimtang nag-usab-usab man, adunay pagpangutana kung ang atong mga pamaagi haom o epektibo pa ba gihapon
Ang kamutuoran mahitungod sa Dios nga gipadayag sa hingpit diha kang Hesukristo dili mausab ug magpabiling malungtaron. Apan ang mga kahimanan ug pamaagi sa pagpalanog niini angay nga sa kanunay palambuon ug ipasibo sa atong panahon. Apil kini sa diwa luyo sa panultihon nga nagkanayon. Ecclesia Semper Reformanda. Nga sa ato pa, ang simbahan kanunay abli sa pagtubo ug sa kausaban. Tungod niini, nahukman nga sa ulugon ang ikaduhang sinudo sa Diocese sa Tagbilaran sa tuig 2022. Ang maong tuig, mausab ang ikakauhaag lima nga anibersaryo sa unang sinudo. Isip kabahin sa pagpangandam, pagahimuon ang mga tigom pastoral nga pagalangkuban sa lain-laing hutong o sektor sa dioceses, the Diocesan Pastoral Assemblies. Atol niini, pagahimuon ang pagbalik lantaw sa mga dekrito sa unang sinodo ug sa pagpamalandong sa atong kasinatian kalabot sa pagpatuma niini. Sa mainampuong paagi, bitbit lamang ang pangindahay nga mapalambo ang dioceses diha sa iyang pagsunod sa Dios nung kabubuton, pagasutaon kung unsang paagi mapadayon, mabag-o o kaha, mas mapahaom ang atong mga pamaagi o gambalay sa atong mga apostolado. Ang mas lapad nga konteksto ni ining maong mga kalihukan, mao ang atong mapasalamatong paghinumdom sa pag-abot sa Kristyanismo sa atong nasud, 500 katuig na ang milabay. Sa walay paglimod, sa mga kasakit nga apil sa atong kasaysayan, isip katawhan, mipili kita nga isaulog kininggasa sa pagtuo nga atong nadawat. Miabot ang maayong balita sa atong lapihan, ug tungod niini, nailhan nato si Kristo. Ana abay, mas bililhon panggasa? Nga mahimong dawaton sa tao kaysa pagtuo sa Dios, nga mamunga sa kinabuhing walay katapusan? Tungod sa kabililhon sa maong gasa, angay lamang nga kini ampingan ug atong palambuon. Diha sa santos nga ebanghelyo nga gibasa sumala ni San Mateo, gisugilo ni Jesus ang sambingay sa napulo ka mga dalaga. Adunay danghag. Ang daghang simbolismo nga mahimong tukion sa sugilanon, apan maoy kinaiya sa sambingay nga kini magtudlo og usa lamang ka pahinumdom. Dinhi, ang gidason nga pahinumdom mao ang makanunayong pagpangandam sa kaugalingon. Ug buot natong sabton, ang atong mga kalihukan padulong sa ikaduhang sinodo, isip usa ka hiniusang pagtukaw. Kining maong kahimuan, usa ka malungtarong pagsag-ob ug pagbitbit sa igdudugang nga lana, aron ang suga sa pagtuo padayon nga papasa-pasa ug magsiga sa kanunay. Sa katapusan, dili nato takos kalimtan nga sa sunod tuig ang ikawaloan nga anibersaryo sa katukuran sa atong diocese sa Tagbilaran. Dili nato matagsa-tagsa pagsulti dinhi ang mga hinungdan ngano nga angay sa ulugon usab kining maong hitabo sa atong kasaysayan. Sa pagkakaron, ang labing mahinungdanon mao ang atong kinasingkasing nga pagpasalamat sa Ginoo. Ug uban niini ang atong pagsaad sa pag-apil sa mga kalihukan nga gilatid isip pagpadayag sa atong nag-awas nga mga kalipay. Uman sa pagpanglaban sa atong patron sa dioceses, Senior San Jose, ug sa inahanon nga pag-agak sa mahal nga Birheng Maria, atong inahan, marasigon kitang mupadayon sa atong lawig, isip katilingban sa mga matuuhon. Magpabilin kitang magmalaumon sa Dios nung kaluoy, ilabi na taliwa sa atong gisinati nga pandemya, ug uban pang sulirang personal ug katilingbanon. Kaninyo, maalagaron, Saint Alberto S. Uy Didi, Obispo sa Tagbilaran. Aron pagsanto sing magasa, aron mahimo kini alam kanamo, yen alam kaninyo.
salamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang matinud-an ug niingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mawang kali sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngayula alang kanini ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa Ining puntuha, mga binati kong mga igsuon, atong ipaabot kaninyo, pinagis pagbasa, nining dekrito sa atong talawrong obispo. The Roman Catholic Bishop of Tagbilaran. Sulat palibot, kabahin sa pagtawag sa mga tigom pastoral sa diocese sa Tagbilaran. Pinigugmang katawan sa Diyos sa diocese sa Tagbilaran. Ang kinabuhi sa tao, tubag sa tigom sa Ginoo. Sa kinatibukan sa kasaysayan sa kaluwasan, ang Ginoo sa iyang kaugalingon, hingpit uyamot, og bulahang walay kinutuban. Nagdapit sa tao ngadto sa iyang sabakan, aron nga ang tao minugna sa hulagway sa Dios, makaambit sa mabuhong nga kinabuhi, nga gidalit sa makagagahom nga magbubuhat. Ang Dios ang unang nakigsandurot sa tao. Busa, sa laraw siyang tumang kapuangod. Gidapit niya ang tao sa pag-ambit sa timos nga kinabuhi. Nining maong hinungdan, sa matag panahon ug dapit, gitawag niya ang tao sa pagkaplag, pag-ila o paghigugma kaniya, inubanan sa tanan niyang kusog. Tungod sa kasalanan nga mo'y hinungdan sa pagkatibulaag sa tao, gitawag niya siya ngadto sa usa ka panagtapok, ngadto sa kahiusahan siyang banay, ang simbahan nga naglangkob sa tibok kalibutan. Aron matuman kini, sa hingpit nga panahon, gipadala niyang iyang bugtong anak, isip manunubos ug manluluwas. Aron diha sa iyang anak ug pinaagi usab sa iyang balaang espiritu, dapito niya ang tao nga mamahimong mga sinagop nga anak sa langit ng amahan, ug busa mga bininlan sa bulahang kinabuhi. Ang diocese, isip katiguman sa Dios. Usa ka bahin sa katawhan sa Dios, mao ang diocese nga ginumala sa piniling obispo, inabagan sa kaparian, gimugna na sa usa ka dapit sa kalibutan, ug giumol aron sa paglaan sa katilingban nga iya sa Dios. Hinulma sa larawan sa simbahan nga naglangkob sa tibuok kalibutan, nagmabuhi ang usa og ulusahong katolikong simbahan diha ug gikan sa diocese. Sukad sa pagtukod sa diocese sa Tagbilaran, sa ikawalo sa Nobyembre 1941, atong nasinati ang mga panghitabong nagpataob sa atong mga pangagpas ug nagpahunas sa atong mga pagbati. Atong gitamod ang mga lamdag ug anino sa atong katilingbanong kinabuhi. Pinaagi sa unang sinodo sa diocese sa Tagbilaran, confers the Diocesan Synod of Tagbilaran, niadtong Setyembre 1997, atong giila ang atong mga kusog ug kahuyang, ug ang mga kahigayunan ug hulga. Gihisgutan nato ang panglantaw sa nabagong simbahan, ang binag-o ug hingpit nga pagsangyaw sa maayong balita ug sa mga lumilihok niini. Ug ipanday ang mga mando gikan sa mga sugyot ug pakitambag sa katawhan sa Dios nining diocese sa Tagbilaran. Ang maong tigom gipasiugda sa aghat sa ikaduhang konsilyo plenaryo sa Pilipinas, Second Plenary Council of the Philippines. Nagisaulog niadtong Enero 1991 ug nilandungan sa awhag sa Santo Papa San Juan Pablo II sa pagdawat sa ikatulong milenyo pinaagi sa binag-ong pagsangyaw. Ang diocesanong tigom pastoral. Mikabat ang mga
tinagpulo og atong gibaliklantaw sa mga tuig 2007 ug 2017 ang pagpangandam kalihukan ug mando sa Diocesan Synod of Tagbilaran 1 ug nagkanayon kita karon nga daw hingpit na nga panahon na sa pagtawag sa mga talay konseres sa diocesanong tigom pastoral kun Diocesan Pastoral Assemblies o DPAs nga pagasugdan karong umaabot nga 17 sa Nobyembre hangtod na sa unang trimester sa tuig 2022. Sud sa pagsaulog sa ika-80 nga kasumaran sa katukuran sa diocese sa Tagbilaran. Kini maong katilingbanong kalihukan atong ilansad isip makuti nga pagpangandam sa gilaraw nga ikaduhang sinodo sa diocese sa Tagbilaran, kon Second Diocesan Synod of Tagbilaran, nga atong saulugon sa Nobyembre 2022, atol sa ika-25 nga kasumaran usab sa pagsaulog sa Diocesan Synod of Tagbilaran first. Ang tigong pastoral sa usa ka dioceses daw sama sa panagtagbo diha sa Sinodo Diocesano, di nang iyang hinungdanong tumong mao ang kaayuhan sa Kristohanong katilingban. Hinuon, sangnit punting man ang iyang mga hilisgutan, mas matagaron og kinugihan ang linitukan ni ini. Ang diocesanong tigong pastoral dili supak sa balaod sa simbahan, bisan wala hilisguti. Apan balaodnong gisudong kini isip usa sa mga matang sa tigom sa mga magtutuo ni Kristo, pinanguluhan sa obispo sa dioceses. Busa karon, pinaagi ni ining dekrito human sa mga pakitambag ug pakisayod sa atong nahipos isip obispo sa Tagbilaran. Atong gitawag ang mga talay sa maong diocesanong tigom pastoral aron sa pagsuta sa mga nabag-ong kahimtang sa dioceses ug sa iyang ginsakpan. The criterion: see, judge, and act. Pinaagi sa mga kasayuran, pasalig awhag sa mga sugyot nga mao'y tuburan sa mga balaod nga pandayon diha mismo sa Diocesan Synod of Tagbilaran 2. Mga panghinaot o pagampo. Atong panghinaot nga ang mga panagtapok sa katawan sa Dios diha sa mga tigong pastoral sa atong dioceses mao'y tubag sa mga panginahanglan ng pastoral sa Dios nung katilingban ni ining mga panahona. Gawas pa, mao kini ang ligdong nga amot sa atong dioceses sa mga kalihukan sa ika-500 nga kasumaran sa pagsulod sa Kristyanismo dinhi sa atong kapupudan, subay sa hinanay nga 9 major pastoral priorities nga nahipno sa kahugpungan sa mga Katolikong obispo sa Pilipinas kun Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP. Sud sa gitawag nila nga siyam ka mga tuig nga panaw espirituhanon kun 9-year spiritual journey gikan sa ika-21 sa Oktubre niadtong 2012 hangtod sa ika-16 sa Marso 2021. Sa pagpatuman sa pagpangandam o pagsaulog sa mga diocesanong tigong pastoral, gitahasan nato ang minugnang kalihiman aron linagda ang mga kalihukan ug magbabungahon ang salangputan. Iduso nato ang atong mga pangalyupo sa mahal nga Birheng Maria ug kang Senior San Jose nga mamumuo aron tinukmod sa ilang mga pagampo, mapasiguli ug mabag-o ang tanan diha kang Kristo Jesus. Obispado sa Tagbilaran, Dakbayan sa Tagbilaran, 8 Nobyembre 2020, ang ika-79 nga kasumaran sa katukuran sa Diocese sa Tagbilaran. Signed, Obispo sa Tagbilaran, Alberto Is Oy Didi. Signed, Padre Ajerio Panya, Kanselier sa Diocese sa Tagbilaran. Mangluhod palihog.
Pagampo alang sa kasaulugon sa ikalima kagatusan nga kasumaran sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa Pilipinas ug sa pagpangandam sa ikaduhang Sinodo Diocesano. Langit nun ug makagagahom nga amahan, hari sa kasaysayan ug tuburan sa tanang kaalam, mihangad kami kanimo, uban ang mapasalamatong mga kasing-kasing, kay imo kaming gitawag ug giagak ngadto sa dalan sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo sa gasa sa pagtuo nga imong gitisok sa kasing-kasing sa among mga katigulangan, pinaagi sa pagbudlay sa unang mga misyonero. Milipang kini og nakahulma sa usa ka malig-on nga katilingban sa mga magpapanaw nga sa katingalahang paagi imong gihimo nga imong panon ubos ni Kristo ang maayong magbalantay. Nangaliw po kami kanimo, hiusaha ang among mga panglantaw ug agaka ang among mga pangandoy nga unta amo kining ipunting alang sa pagkabot sa matuod nga mga kabaghuan alang sa among lokal nga simbahan sa Tagbilaran. Tultuli kami sa kamatuoran ug lamdagi ang among mga hunahuna nga unta matugkad namo ang imong Diosnong laraw alang kanamo nga imong piniling katawhan. Sa among pagpangandam alang sa ikaduhang Sinodo Diocesano, hatagi kami sa gikinahanglang kusog ug kadasig nga mopanday ug mga lakang nga mohatod kanamo sa natad sa kausaban aron kami magpakabuhi subay sa gilatid sa imong Diosnong kabubuton. Puna kami sa imong espiritu aron mahimo kaming tinuod nga mga kahimanan sa pagbag-o ug pagpakighiuli. Inubanan sa pagiya sa mahal nga Berhen Maria, among dalangpanan ug inahan sa simbahan, ug sa mga pag-ampo ni Senyor San Jose, among patron sa dioceses, hugtanon ang among pagsalig nga kining maayong buhat nga imong gisugdan dinhi kanamo, mulambo unta pinaagi sa imong makaluluwas nga hinabang ug pinaagi kanimo mohatod kanamo sa kalampusan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak kong ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, nadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.